Nagpabiling mayor sa Tagum City sa Davao del Norte si Mayor Ray Uy samtang nag-concede ang kaatbang nini nga si Alan Relion. Ano yung report ni John D. Esteban? Alas 10 sa buntag, May 13, nag-resume ang canvassing sa Tagum City, Davao del Norte. Usa na lang ka-cluster precinct ang gihulat nga maihap ang boto sa Don Ricardo Breeze Elementary School sa barangay Magugpo East sa 205 ka presinto sa syudad. Sumala ni Tagum City Comelec Officer Attorney Gladiel Jim Casinto, nadugay ang usa ka presinto gumikan walay unod ang USB. Mao nga gi-reconfigure ang USB sa makina o gi-refeed ang balota. Gisaksihan kini sa mga watcher. Ana sa kapin 700 ka balota o boto ang giihap sa maong presinto. Kung obvious na kayo sa engineer, pero kailangan mo kailangan nato ikumpleto ang canvassing para maka-generate ng atong automated election mantasog. Kailangan ikumpleto ang canvassing para maka-generate ta og certificate of canvass and proclamation para mao dito'y basis sa atong pag-proclaim. Bisan wala para human ang canvassing, nag-concede na si mayoral candidate Alan Relion. Apan kinahanglan gihapon tapuson ang canvassing una maproklama nga mayor ang re-electionist nga si Mayor Ray Uy. Anaa sa 82% ang voters turnout sa Tagum City o kapin 145,000 sa sobra 177,000 voters. Samtang sa probinsya sa Davao del Norte, nanguna ang mag-amahang Hubahib. Si incumbent Governor Edwin Hubahib nagmuna sa pagkagobernador, samtang ang anak niini nga si Clarice Hubahib pagkabise gobernador. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.